Yo, nami sa Alona karon. Nangita pa mig spot. Ha? Tarong ng doon. Ay, close na. Wala pa may kitag spot kung asa jud mi. Pataka na nemo ah. Ay, naray sa Binilibin. Dito din yan. Sulod. Oh, sulod dito sa Alona. Dito yung sa Binilibin. Ay, sa Binilibin ito. Ano yung mga tools? Oh, talaga. Shake. Shake ah. Oh. Ice cream. So, rapo na. Sopo na rin. Palitan na. 10 minute. Buwa na ako yan na lagi. Kaya mo palit. Nakon na. Naya dyan sa Binilibin ito. Okay. Ito sulod lang. Ito yun. Yan, Bria. Ha? Yan, Bria. Dire ta. Kamu. Sa biya. Pwede na sa dire. Mura lagi ni Boracay dire no. Oh. Ang sa Binilibin na ito unahan. Sige, ato taon na para dool ta. Induta dire. Nasa sa Binilibin. Ha? Alona. Saan na dire? Rakay kikon baba. Yeah. Oh, Jinil, ganaon na pa murag katultul. Ano ito imam dire? Padung mi sa 7-Eleven kay mamalit mi baso. O mi kadagod. Derra, kan ni minindot nga spot. Hayag kayo. Nah. Dota dre. Try 7-Eleven. Pwede ramburo man ni garilyo, grino. Hapon pa ka mga spot karo. Nga naman. Kamling mo wala. Gan mo gana tao diyo. Samot sa baddo. Arita? Wala, nasugda na. Gana na eh, buwang.